May bisita karong adlaw sa lalawigan sa Bohol si Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. aron mga podapod og ayuda. Kini ang unang pagbisita ni Marcos sa probinsya sukad na himong presidente. Live gikan sa Tagbilaran City si Nico Serino. Nick, sa latest dia. Yes, Lan, gihangop sa mga bulanon ang pagbisita karong adlaw ni Presidente Marcos dinhi sa lalawigan dungan sa iyang pag-apod-apod og ayuda alang sa agriculture sector. Mag-alas 12 sa udto naabot sa Carlos P. Garcia Sports Complex si Presidente Bongbong Marcos uban ang pipila ka mga cabinet secretaries. Mainitong gisugat sa mga local officials pinanguluhan ni Acting Governor Dionisio Victor Balite ug mga kongresista. Gipangunayan sa presidente ang pagpanghatag sa ayuda sa gobyerno para sa mga mag-uuma, mangingisda ug ilang mga pamilya. Sa wa pamulaho sa program proper, gihimo sab ang pag-apod-apod sa tabang sa lain-lain nga mga ahensya sama sa mga tractor ug fertilizer sa mga farmer organizations, mga bangka, net ug mga gamit sa pangisda sa mga mangingisda ug livelihood assistance gikan sa lain-laing ahensya labi na sa mga labing naapektuhan sa El Nino. Tag 10,000 pesos nga ayuda ang gihatag sa moabot 8,000 ka mga beneficiaries gikan sa tanang distrito sa Bohol. May pipila ka mga organisasyon usab gikan sa Cebu ang nakadawat sa ayuda maong didto sab si Governor Gwen Garcia. Saad sa presidente, padayong suporta sa sektor sa agrikultura dungan sa pagpasalamat sa sakripisyo sa mga mag-uuma ug sa mga mangingisda para sa pagpakaon sa katawhan. Bahagi ng aming tinatawag na whole of government approach. Ang ibig sabihin po ay lahat, hindi lang po pagka meron tayong programang ginagawa, hindi lamang isang department ang inutusan natin para gawin ang trabaho na yan. Sa interview gikalipay sa mga beneficiaries ang tabang sa gobyerno kanila ug sa ilang mga organisasyon. Aminado silang labihang naapektuhan sa pag-igo sa El Nino maong makatabang kanila ang ayuda. Usa ni ka pinakasayon nga pagtikad sa yuta kining traktor tungod kay kini nagdaan ni siya og haro, plow o cultivator. Laning unang pagbisita sa presidente sa lalawigan sukad siya ni asumer sa katungdanan gi-highlight niya ang turismo dinhi sa probinsya ingon man importansya nga masuportaan gyud ang sektor sa agrikultura nga mo'y nagpakaon sa katawhan. Lan. Okay, daghang salamat Nico Serino.